good morning. Nagmahog taog kuan guys. Piso na manok. Inahan. Guys, oh. Hawa. Guys. Muna ng tuwa guys. Ore. Hina. So. Hawa. Darara. Ya. Guys. Dita sa atong tanom guys. Ang tanom na sayuti, namatay ang isa guys, oh. Namatay. Bistaas na siya to guys, namatay. So kari na lang nabilin. Kari o kari. Guys, oh, taas na, nakabuok. Bali upat ni sila guys, na diring isa, oh. Oh. Taas na. Nakadara man napit ako sa kahoy gitanom kay tago. Oh, guys, oh. Talong, upuan, paliya. Paliya, oh, taas na, katay na. Siya guys. Oh, ba? Kung ang paliya, dako na. Talong, oh, dako na. Guys, ako to siyang abunuhan. Na mong bulak guys, oh. So, bulak, oh. Dagan kayo ko agad. Pang-ulod naman ni. Oh. Hindi pang-ulod na. Guys, oh. Kailangan aso guys. Diba? Guys, oh. Kek bulak. Iba yulit. Rosemary. Pinsa. Guys. Ha? Cyrus ang murag tagkoy kage. Cyrus Breron. Dan Soyman. Ay tao ba? Ba, oh. Ay tao? Wala. Ito guys. Paliasudaan. Wow. Ang duli-duli dito, oh. Makalaya mga. Sa?
May ako kaon guys. Just ipot tayo sa rep. Magpahinog din mig saging guys. Ni. Sabi abot ka gini. Ikaw ko nga. Ni kalburo. Ay, nabalik. At isa ka doon, baby. Na. Ang sarap. Kapaday ulit. Ito mani. Nakura. Ibiti. Tabok-tabok mangganit ko. Magkamburo. Wa, ma'am, buot ra ma'am. Abo. Ay, ito. Ang gabi ay, sakto utso man. Tighinog man sa akin sa utso. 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 Wala naman to sila, anong naman sa una. Tuba sila dito. Pagka utso, sa akin nila, sa tiro. Magkakaw to ilay, pahinog nila. Ayun, bista nagtuwa, dili ato, dili. Ayun, kami. Karoon ka magbuot. Dili, naglumaylog. Tuba silang 4, 5. Doon nila, pagka-8. Nakapagod nila. Si mo ha, ma'am. Sakto man kay or. So, 9. Pulo, pati na. Gunting. Di basta, Pahinog na ka. di basta kalburo. Ha? Kalburo, ingana. Itong dakong bulig. Asa imo dang order nga. Kapag ito nahinog di ay. Sabon. Wala po, wala to. Oh, kani. Oh, kana. Bitaw. Bar, right. Maybe plug so dito. Pinagin siya, pilit ng lid. Natinga ko, pilit ng lid. Hala, wala naman ang pilit siya. Pilit ang ito kagantang. Uy, agak ko bida iya. Wala pilit. Ano binaan ang butong. Duway, pilit di ay. Sija kayo ngumita kong order daan kaya dan si dugay-dugay man sija. Wala kay Tingnan pilit. kung pilit kita sa pilit sa atas ko. Kisir. Tingnan to udi komando alasan ni jadi kuan. Anak ke banyak sija. Naw ni pilit ang ron. Sa mana doa ka. Sita. Doa ka. Sija gede. Dai ko ha, bantay ko gede ba sija na. Kita ni mo? Kita ko dia. No, kan ang ngayon ba sija. Gadala mo sa ato ba na nagpilit? Malagi mo pa na umado. Puntag to, doha ka sa lubang. Sa kagantang mo ko kagantang mo. Sa akong putang dito gusto mo madaog. Tingaman ko kay katak ko sa kugaho pa man do sa kagantang ni ahon. Bro, mo na ba isa tuwa na naman. Nanuraw pud isa sa gantang. Hala imo wa pud jang. Wa ko'y ahot lagi ko. Ay kada kabataan sa gantang mo ni imo wa gani. Na. Ako na ni wa jamo. Kumaong na mo. Oh, nangisya ka din aktor na magadigun sa dito. Isaya ako pud isa. Bayrin na daan ka aron di na ni gagamiton. Hani wa lagi nila siya.
Ato lang butong og lubi ra may bayaran. Lagi. Ang pilit lagi na ako. Wala gito kay pilit. Oo. Lagi itong gigo. Ate, Lagi. pero lubi na Na, may lubi. Butong naman, doon naman po, na naman dana. Buang nga di, inyo bita po niyo, daari, sili ko, dugan mo mo. Wa man ko'y kwarta at ko'y panahon na. Dili, kwarta, importante mo sa mahapid, doon ng pilit. Wa man po ni makiatod. O, makagsiyor mo. Tiyo ko kita nga. Makagsiyor ba? Ang igay kwarta, inang ipulot na dili, ito sa kwarta, bahala, di ka mabayad pa na. Kaya nakiatod. Basta mahatod, doon lang. Sa social na pisina. Ito, ito. Ano, kanang Ya. Kawanan man mo. Wow! Very good lagi ka lang. Very good. Basta lagi ingan ng mga result. Always all the way down. Mag-islip-islip na ba ko? Di na ako ko maminaw. Uy. Ay.
sa tungkol sa silo. Pinya ni ante. Bulok na ano na.
Kay tubig be. Guys, oh, dahil saging tundan guys, oh. Hinog na. Hinog na kayo ang saging tundan. Tamis. So, human ako hugas guys. Nilig sa kusina. So, bye-bye na guys. Thanks for watching. Ako na be, suod be.